Hello mga kahugot no. Share lang nako sa inyo ha. Kuan ba? Nakoy silingan diri ba? Wag na siya uyab. Babae. Nya, ning kamot nga makuyab sige nilag sungog. Nga way uyab, way uyab. Sus nakauyab man na. Nakaron, itismis na pod pag magsungog nga way uyab sa nakauyab. Itismis na pod. Ay, di na lang unta hilabtan unta na siya. Kay kinabuhi man na niya, untay labot siya ha. Dili na lang unta na nato hilabtan kay umna nang hilabot sa tuwa. Kay pasalamat kay nakauyab siya. Patay yun yung mga silingan diri namo eh. Di kasi smusa. Pasagdan lang nato ang bayanan. Ikalipay na to kay nakauyab na. Patay. Kita ko sa uyab manyak kay naong may patay na sa unan to.